Ang pulong sa Dios buhig nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Hebrehanon 4:12. All scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. 2 Timothy 3:16-17. Paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios. Ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. 2 Timoteo 2:15. The Bible says, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish, but have eternal life. For God did not send His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. He who believes in Him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received Him, He gave the right to become children of God, to those who believe in His name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. We have been saved by grace, through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God." Nining tungura atong andamo na atong tagsa kakaugalingon. Kung ikaw sa ka magtutuog, ikinahanglan nga ikaw magsusi kung kaugalingon kung doon nakapabay mga sala nga gikuptan, kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa gikinahanglan nga ato kanang isugid ngadto sa tubangan sa Dios. 1 John 1:9 says, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, wala pa si Kristo diya sa imong kinabuhi, giawhag gidapit ka nga imong gamiton ka ng imong kabubuton, your free will, to make the most important decision that you can make in your entire life. The decision to believe on the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom, mag-aandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nastanan sa imong pagdala kanamo pag-usab dinhi nining among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Salamat o Diyos na imo pa kami ipabuhi, nagaginhawa pa kami kinigumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, imong kortesiya o sa imong grasya. Andama kami o Diyos sa among kaugalingon, pinagis pagahom sa Espiritu Santo kanamo. Aron kami katon pa og dugang kamatuoran diya sa imong mga pulong. Amahan, magampo ako kanimo, ingon nga imong galamiton sa pagtandog sa mga kinabuhi sa uban. Tabangi ako Diyos nga dili unta na ako pagadak-an kung unsay gihuptan kong titulo, kung dili ang akong kinabuhi magapakita sa imong grasya ngadto sa uban. Kining tanan among gipasalamatan ug giampo
sa ngalan ni Ginoong Hesukristo ang bugtong manluluwas. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga kaigsunan o mga higala. Maigsuon nga diha sa ni Kristo o sa ato mga higala nga nagsugod sa pagpaminaw ning atong Bible study through the YouTube. So, welcome kaninyo o niya man kita mga dupot karon sa atong tun-anan nga giuluhan o the doctrine of the hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Okay? Niya kita mga dupot. Taod lang kini o unas tanan atong timan-an pag-usab nga gikinahanglan nga atong sundon ang mga lakang in order to make our Bible study worthwhile, mabungahon o malampuson. O ang una nining lakang maong kita magbaton sa atong pagka-mapaubsanon. Let us have humility. Ikaduha, let us have an open mind, bukas nga panguna-una. Ikatulo, tutukan nato, ipunting nato ang atong huna-huna diya sa mensahe, not necessarily on the messenger. Because the issue is concentrate on the message, not on the messenger. Unya, sunod nga lakang, ibilin na ang tanang mga tawhanong mga pangunahuna, kalibutanong mga pangunahuna, mga gumunhap, o uban pa, ato ka nang ihikling una o ibilin dito sa gawas. Kaya kung ato kining sundon, kining mga lakang, God, the Holy Spirit will take control of our mind. Okay? Okay, padayon kita sa atong gibiyaan kagahapon. Atong timan-an nga aniya kita sa plano sa Dios nagasunod. Kay, of course, when we study God's Word every day, we are sama ka na nga kita palig-on sa atong panglawas. The main purpose of taking in doctrine, okay, on a daily basis, mao kini ang tuyo. Nganong nagtuon ta, magatuon ta sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. So, as a believer, we can build our spiritual muscle. Okay? Paaskil kita sa atong muscle. Ehemplo, when you lift a barbell, na a barbell nga 5 pounds, okay? 5 libras ang kabugaton, magsugod ka with that weight, di ba? And not that you lift a 20 or 30 pounds nga barbell right away, dili. You cannot lift sa bugat dayon, okay? So, manam. So, good tingali ka 5 pounds, and then 10 pounds, then 15 pounds, etc. Hangtod na ikaw, you're able to lift sa mga 30 to 50 pounds nga barbell. Maupod ang atong pagtuon sa pulong sa Dios. Aron mo ligon, makusgan ang atong espirituanong muskulo, spiritual muscle. In other words, when we study God's Word, we are exercising our spiritual muscle. Atong kanang bansay. We need to exercise our physical body kung mao man gani ang atong ginabuhat. Pananglitan, ikaw, you are exercising your physical body. The more kitang mga magtotoo need to exercise our soul. Aron muligon, aron mahimsog, aron makusgan nga mga kasugakod sa pagpakigharong sa mga soliran, etc. sa kinabuhi. Mao na ang tuyo, the main purpose of taking in Bible doctrine, of course,
when we study God's Word, we are also worshiping God. May ba kabanyana? Nagasimba kita sa Diyos. Kay worshiping is exalting the name o nagahatag tag bili sa pulong sa Diyos. Mao na nga kita nga padayon na gyud niining atong pagtuon pulong sa Diyos adlaw-adlaw. Atong makita nga ingon nga mga Kristohanon in life, sa kinabuhi, ordinaryo itong panginabuhi, ang usa ka tao may either prosper or may deteriorate. Basta, either he progresses or retrogresses. Either he advances or goes backward. Now, in the Christian life, why no one stands still? Why hunong lang, barog lang, why gihimo? No one stands still. Again, he either advances or goes backward. Kaya ang prinsipyo nga itong gisunod mo kini. He who does not advance goes what? Tural. He goes backward. Gusto? So to advance, aron siya musibog ng tusunan, he must follow the example of Paul, Apostle Paul, who repeatedly expressed the attitude of the offense. Ano sa gisulting Pablo? I press on, reaching forward. I press on toward the goal of the upward call of God in Christ Jesus. Nana sa Philippians chapter 3, verses 12 to 14. So we have to what? To go onward, forward, not backward. Kay aron mo lig-on kining atong pagsalig ngadto sa Dios. Kay ang Dios raman nga atong saligan sa pagkinabuhi ng Kristohanon. Wa may lain. Ang atong pagsalig kaniya ang iyang gahom, labaw makagahom. Siya ang hingpit nga pagkamatarong, hingpit nga kanang makiangayon, hingpit nga gugma. All of those mga kinaiya sa Dios. Just imagine ang atong Dios, nakita nimo, God closed the lion's mouth for Daniel. Nundong ka. Ang Dios mipatak-om sa leon alang kang Daniel. Iyang gibuwag ang pulang dagat alang kang Moises. Iyang gihatagan si Sara o usa ka bata. Iyang gibanhaw si Lazarus gikan sa mga patay. Nga nothing you will face today, timan ini. Nothing you will face today is out of His control. Why butang at ubangon nimo nining adlaw nga dili maunsa kanang matiman sa Dios. Busa saligan nato ang Dios. Sumalig ka sa Dios. Naon sa amang pagaligon sa itong pagsalig niya kung watay pagtagad sa iyang mga pulong. Isip mo nga itong ibuhat adlaw-adlaw. O ikaw o ako nga magtuto, I'm addressing to you, believer, kita, ana naman sa sud sa plano sa Dios. O perfect plan kini iyang giandam alang kanato. We have just entered the perfect plan of God. For we know already that the plan of God is the best and the highest. O kining maong plano sa Dios unsa? Gawas nga kini problem identifier, problem anticipator, problem preventor, and problem solver, kining maong plano sa Dios. Gi-define kini nato nga a right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way, wrong. A wrong thing done in a wrong way, labaw ng wrong. Only a right thing done in a right way is right. O ka na ang plano sa Diyos. Kung niya kita, nasuod na sa plano sa Diyos. Okay. Padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon.
atong gikutlo ang John 8:32. Unsa gisulti sa John 8:32? You shall know the truth, and the truth shall make you free. Underline that word free. Gawas nun. Now, kung nausa ka magtotoo, nakuwangan o walay doktrina, if a believer lacks or does not have doctrine, dili siya gawas nun. Dili. He is just in bondage to his old nature. Ulipon ra gyud siya. Siyang kinaiyang makasasala nga sa atong ginaingon mo na ahinti ni Satanas. So mo na kahimo niya nang mao magtotoo nga pildiro, loser. Kasi nakita nimo? Now we are trying to explain to you, kitang tanan, of course, kitang tanan mo ay kanang puntariya niini. This is addressed to all believers. You see? Atong susiyan tong kaugalingon. Winner na baka ako, loser. You see? Apan, naramangunan na to, buot batang mahimong pildiro o mananaog. Because it's always a matter of choice. We are the only one answerable, responsible, and accountable for any decision nga atong himuon sa kinabuhi. Basta? So atong angay hinumduman kanunay nga there is no power that is greater than the Word of God. Wala. Why makatupong o makalabaw sa gahom sa pulong sa Dios? Hebrews 4:12, di pa dugay itong giikutlo ka na. The Word of God is alive and powerful. So, kung buot ka o gahom sa imong Kristohanong panginabuhi, na mo na. Avail of God's Word. God's Word is available all the time. 24/7, 365. We have no excuse not to have this power. What ay ikapangulipas? Again, akong balikon, it's a matter of choice. It's a matter of priority. Unsay imong pasiuna. Hinumdum ka pa ba ang unom ka mga requirements in the spiritual life? Ato na po ning usbon, kaya ron di na yun kalimtan nimo. Una ni routine. Muna niya itong naandan. Okay? Naandan ba? Pasabot na ito nga mag-anad ta. Routine, ikaduha. Nga kinahanglan kita magbato na o organisado pinahiluna ng matang sa kinabuhi. Ikatulo, naan na ta sa true scale of values. Na kapili na kita sa unsay angay yun nga atong unahon. You see? Pasiuna ba? Priority. Kaya naan naman ta. True scale of values, mao ang unsa pulong sa Dios. Unya, ikaupat nga requirement nga ikinahanglan mo himutag mga husto, tukma, maayong mga desisyon gikan sa position of strength. Unsa man ang position of strength? Naa sa sword sa operational divide and sphere. Sa protocol plan of God nga sword. Ang ikalima, ang atong pagkamalahotayon. Ikauno, mga atong pagkamakugihon o kanang masigihon. So, mo kana ang unom ka mga gikinahanglan requirements in the spiritual life. Kung atong matuman then nata in the right track. Now, atong tibanan, usab nga si Ginoong Jesucristo sa iyang pagkatao din sa kalibutan sa first advent niya, he grew in wisdom and stature. Nagatubo siya. Now, kay kita god gimanduan man nga mga Kristohanon, mga anak sa Dios nga patubuon ng atong kalag. Okay? 2 Peter 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Now, God's Word
besides being a power, is every believer's food, spiritual food. Mao gyud ikanunon sa atong kalag. Man does not live by bread alone, but by every word that proceedeth from the mouth of God. Matthew 4:4 og sa Deuteronomy 8:3. Now, ang pansubo palandungon nga there are many Christians karong panahon na who are spiritual bulimia. So kaning bulimia, sakit kini sa usa ka tawo who eats a lot of food, kusog mo kaon o kanon, but just throw it up, the vomit later. Iya lang isuka. Kusog mo kaon, pero iya ra pong isuka. Now, there are believers who study the Word of God a lot. Siya gigtuon sa but just don't believe and don't use it after studying God's Word. So they have that bulimic disease. Kasabot ka sa akong kanang ato lang gitandi ba? Just an illustration or an analogy. So, can you afford to be to have a bulimic disease? Now, there are 4 spiritual mechanics nga gikinahanglan nato masilsil na gyud sa atong limpatakan. Ang number 1 yun nini mao ang pagpapuno nato sa Espiritu Santo, the filling of the Holy Spirit. Unsaon? I presume by this time nahibaw na kaunsaon pagpapuno sa Espiritu Santo, how to be filled by the Holy Spirit. There is only one way nga gitudlo sa pulong sa Dios, and that is to use the recovery technique of 1 John 1:9 aron kita mahibalik sa atong pakigabitay sa Dios, fellowship, o kita mapunan sa Espiritu Santo. We will be filled by God the Holy Spirit. That's the only way. 1 John 1:9 ang sa gisulti. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhata ka na. Imong hinganlan, imong isugid, imong admitihon, imong ang kunon nga nakabuhat ka niya ng maong mga sala, then papason ka na sa Dios. God is faithful and just. So mao ka na ang paagi nga gitudlo sa pulong sa Dios nga kita mapunan sa Espiritu Santo. We will be filled by the Holy Spirit after we use that principle of 1 John 1:9. Ikaduha nga mechanics, spiritual mechanics is metabolized Bible doctrine. Og morning ang bot pasabot sa metabolize mo nang nagaling na ba, no, nahibaw naman ka sa atong pag patinaw ni mo unsaon kining maong paagi how to metabolize Bible doctrine. Actually dili kita mo metabolize, it is God the Holy Spirit. Ang Espiritu sa papel ni sa Espiritu Santo, this is the role of God the Holy Spirit to metabolize Bible doctrine nga itong gitunan. Okay. Ato ra ko ning sublion pag explicar ni mo nga. Okay. Na pastor magtutudlo, nagatudlo sa pulong sa Dios. Okay? He is the food preparer. Karon, ang imong huna-huna. Okay? Duha ni kabahin. Wa nga bahin ug tuo nga bahin. Ang wang bahin, the left lobe of your mentality of the soul, mao nay hearer lobe. Okay? Tigdungog, tigsabot. Karon, naminaw ka sa gitudlo, sa pastor magtutudlo, nga may gasa, who has the gift to teach. Igamit sa Dios. Okay, naminaw ka, nakasabot ka,
nakakaton ka. Okay? Dihang dapita, that is very critical. Kay ang yawin ng tanan nga ang pulong sa Dios nga imong nagatunan, nasayra, naibawan, na sabtan, magpabili na siya nga ginganlan og gnosis doctrine. Gnosis, Gnosis, meaning knowledge. Now, diferensya ang knowledge o kaalam, masto? I mean knowledge and wisdom. Knowledge, parehara na sa academic knowledge nga itong naibawan gikas mga eskwelahan. Sa nag-eskwela patag high school, niya college, ang atong nasabtan sa gitudlo sa atong maestro. Okay? Academic knowledge. Na okay, sundan Katong imong nakatunan, nadunggan, nagsabtan nga pulong sa Dios. Kung kutobra diha sa imong pagsabot, magpabili na siyang academic knowledge. Okay? Academic knowledge, parihara na sa ordinaryong naibawan nato sa mga eskwelahan. Wa na'y value. There is no validity in the spiritual life. Okay? Unless and until, paminaw, unless and until imong tuuhan kadtong imong nakatunan, nadunggan, nasabtan, nga pulong sa Dios nga itudlo. Mao na ang yawi nini, therefore ang imong pagtuo. Okay? Believe. Faith. Okay? So, imong isagol kadtong pulong sa Dios nga imong nasabtan sa imong pagtuo. Kay atong kaamgid ni sa o maghimo kag simento. When you mixed it, di man ka maka kanang kabot, you cannot reach o di nimo kanang kabot ang paghimo nimo simento kung way bato, katong mga requirements ba? Mga ingredients, mga gamiton. Kinahanglan o na tubig, na bato, mga bato, gagmay bato, na simento. Isagol na. Kay, inigsagol na niya na, unsay resulta? Simento. Na cemented. Kasabot ka ba? Mao po ang pulong sa Diyos nga imong dunggan na sabtan. Imo nang sagulan sa imong pagtuo. Okay? Mix the doctrine with your faith. Resulta? Mao na. Mao tayo itong giingon nga metabolized Bible doctrine. Gimetabolize. Para na sa atong pagkaon. Kaya kining atong mga pagkaon, i-metabolize magina sa unsa. Sa atong istomago, mukhaon kag luto na sagol ng mga utan, mga karne, unsa pa. Imo bang kanang sagulon ba na? Okay? You mixed it and then you eat it. Inikahog dito sa mong istomago, wa kay gihimo. Kadto naggaling. Manong gigamit na kung pulong nga galing pag metabolize. Okay? Na metabolize. Maukay o magaling na katol. Kung imong tanaw, di nakakita sa utan, kanang karne, kanang unsa pa diha imong ipangsagol diha sa imong pagkaon. Di na makita nimo. Kaya na-metabolize naman lagi. O kadto mo dong na siya nga nagkaralang silda sa imong lawas. Mao na nagahatag nimo kusog. Mao na pagka-unsa kalig-on sa imong lawas. Kaya na-metabolize. Mo po na in the spiritual realm. Diha nga imong tuhuan kato imong nasabtan, nadunggan, na kanang nasabtan, nadunggan, nakatunan,
Ang Yahweh is what? Faith, pagtuo. Kung imong tuuhan kadtong imong nadungog, nakatunan, then anhara. Now, by the way, dili ikaw may metabolize, ha? It is God, the Holy Spirit. Mulihok na ng Espiritu Santo sa imong paggamit sa iyong pagtuo. Once you believe, okay, naghuwat ang Espiritu Santo. Kung mutuo ka ba o di, inig-ingon ni mo, mutuo ko, then ang Espiritu Santo mulihok. Maoy mo metabolize. Mao sa mugaling sa pulong sa Jesus. Aron, kadto imo nang magamit in your spiritual life. Kasabot ka? Mao na imong gamiton sa imong adlaw ng panginabuhi Kristohanon. Okay? So I hope nasabtan si po na. Mao na metabolize Bible doctrine. Ang ikaupat na spiritual mechanics, ang napulo ka mga kasulbaran sa mga suliran. 10 problem-solving devices. Kay utilization as garrison of our soul. Okay? Ano na itong kaligunan kay bisa kung sang mga klases suliran, mo na imong gamiton. God's 10 problem-solving devices. Unya, ang ikaupat, mo na nang imong pag-abot nimo sa gitawag og spiritual adulthood, adolescent stage, spiritual adulthood. Mo ni ang 4 spiritual mechanics. Now, okay. Doon na rabay duha ka matang sa mga suliran. Duha. Ano sa man people problem o things problem. Suliran sa mga tao. O ngayon kaduha, suliran sa mga butang. Now, also remember ang tulo ka spiritual skills. Nagiatbangan kini sa 3, unsa, arrogant skills. Ang 3 spiritual skills, nanunum ka, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Now, mubalik na kung tag-hisgot na itong mga milagro. Nag-hisgot ng tagagapo, no? Talking about miracles, our Lord Jesus Christ, when He performed them, wa siya mo buhat niya do na itong mga milagro to remedy or prevent sufferings, kundili to show His credential as the Messiah. Okay? Karong mga adlaw, miracles are no longer legitimate. Tingali mo sinta kanini. Miracles are no longer legitimate tungod kay unsa? Tungod kay ang Biblia kumpleto naman with both Old and New Testaments. Atong panahon na ni Ginoong Kristo, wa pa man mahuman ang Biblia god. You see? So wa sila mga sa atong nabasa karong mga panahon na wala. Mao na nga. Tungod kay wa pa man kadtong Old and New Testaments, wa pa man mahuman, makumplito, then to mga milagro aron sa kadtong makakita kinta sa pagbuhat itong mga milagro, ibuhat ni Ginoong Kristo, murag kanang mahingangha sila, makurat sila, anha sila ma-attract. So, talang saon man eh. So, muna, once nga sila mo, hunong sila, kanang tungod kay mura sila inquisitive, curious sila. Then, si Ginoong Kristo mo pasabot nila nga iyang gipasabot silang mga nagatanaw sa paghimo bilagro ni Ginoong Kristo nga si Ginoong Kristo iyang gipakita kadto as His credential nga siya ang Mesiyas. Okay? Now, meanwhile, ang Diyos
nagasangkap sa matag magtotoo ni musunod. Basig nakalimot na ka nga ang Diyos nagasangkap. God is providing every believer the following. Number 1, ang Biblia. Hingpit, Old and New Testaments. Ikaduha, ang pagkamakagagahom sa Diyos Espiritu Santo. Ikatulo, ang plano sa Diyos alang sa simbahan. Now, ikaw magtotoo, simbahan ka na ba? You are church. Kitang mga magtotoo ni panahon sa simbahan, we are the church. So, mao ni gisangkap sa Dios kining plano sa Dios alang sa simbahan. Ikaupat, ang tukma nga pastor magtutudlo. God is providing us, believers. Ikalima, privacy of the priesthood. Ang tinagong panimuyo sa pari o saserdote. Naman kay privacy. Okay? Privacy in the sense nga ikaw duol na ngadto sa trono sa grasya, throne room of grace, nga ikaw magarepresentar sa imong kaugalingon, ingon nga pari, mao man buhat sa pari. Okay? Unya ikalima ay kaunom ang logistical grace support. Kini nga itong gipangkaon, gipangbisti, gipangsakyan, itong gitrabahuan, atong pamilya. Kini mga gitawag og logistical grace support. Unsay tuyo? Usa ra ba tuyo? Gisangkapan ta sa Dios atong pagkaon, atong pamisti, maayong panglawas. Kini ang tuyo ra gyud niya na mao nga ikaw ug akong magtotoo makapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. That is the main reason. Mao na tuyo nga gisangkapan ta sa Dios ning logistical grace support. Ug ang ikapito, kay pito maning mga provisions, spiritual freedom inside the divine atmosphere. Spirituhanong kagawasan diha sa suon sa atong operational divine atmosphere. Natay spiritual freedom. You see? O anha tiya makatuman sa pagtuman sa protocol nga plano sa Diyos sa atong kinabuhi. Now, again, let us refresh our mind on this. That during the hypostatic union ni Ginoong Jesucristo, siya did not use or execute his divine attributes to help his human attributes. Di man na ha? Ato ginagibalik-balik. Instead, unsay iyang gigamit? Iyang gigamit ang iyang Sophia. Ang Sophia is wisdom. Sophia, S-O-P-H-I-A. Okay? Sophia, wisdom, kaalam sa Bisaya. So, instead of using or executing his divine attributes to help his human attributes, he used instead sa iyang wisdom in executing sa plano sa iyang amahan. Okay? Now, o hinamdom mapuka itong atong gihisgutan nga niadtong higayon nga gitintal ni Satanas ang atong Ginoong Jesucristo to turn the stone into bread. Nomdom ka? Ikaw gigutom ka na ba? Tiyaw ba 40 dias na wag ikaw ang kaon? Anong di man nimo ni himo ang kining bato, himo nimo ning pan. So, Satan tempted our Lord Jesus Christ to turn the stone into bread while ang atong Ginoong Jesucristo fasted for 40 days in the mountain. So, he was brought or taken by God the Holy Spirit to that high mountain. Ang Espiritu Santo. He was brought there tungod sa plano sa Dios alang kang Ginoong Jesucristo. See? Si Satanas mitintal kang Ginoong Jesucristo to solve our Lord's problem of hunger. Tiyan mo na. Iyang itintal si Ginoong Jesucristo. Igutom naman ka. Ano di man himuon ni pan ay kaning bato nga pan. Pinagi sa pagbuhat ni mong milagro.
Now, you see, miracle is not what is important. Di man din eh. Miracle is not what is important. It is Bible doctrine, resident in the soul of the believer, because metabolized Bible doctrine mao ang tinuod matuod nga milagro. Nakadungog ka? Miracle is not what is important. It is Bible doctrine nga naa na diha sa sulod, sa kalag, sa magtotoo tungod kay ang metabolized Bible doctrine pulong sa Dios mao ra ang matuod tinuod nga milagro. Kaya binimo God mo pahiyom lang ko, when I hear some people, believers and unbelievers, na moingon nga kita ko nung nagtuon pulong sa Dios consistently and persistently are not doing anything. We are just studying and doing nothing. Magkatawa ba lang ko? Sige, mong tuon-tuon diha. Magkatawa ko. Na believers and unbelievers alike, moingon niya na, well, mas maayo pa niya. This is better than doing many things without anything in the head. Gusto? Kasabot ka? Kinundumi ni. Believers are mandated to acquire knowledge, and more knowledge. For what purpose? Ang sa may tuyo? Ang tubag, to be doctrinally smart. Nakadungog ka? Mao ni tuyo. Masigitag tuon, hala tuon, daghang kaibawan, kaalam, hala, knowledge. Mo nigingon lagi sa akong amigong pastor nga, vitamin K. Knowledge. K. Knowledge. Sige gitag tuon. And the purpose is only one, to be doctrinally smart. Kasi buta sabot. Hanas ka na sa doktrina, gumikan sa grasyas Ginoo imong gipahimuslan, di nakamada sa mga hata ni Satanas o mga demonyo nga mo ay ngob na sila, sige libot-libot na ngob, nangitag sa ilang tukbon na kadto ang ilang tukbon kadto mo ay doktrina, subog yun plano mo na kaya wa may knowledge, wa may kaalam, way alamag sa kamatuoran. You see? Kaya ang pulong sa Diyos nag-iingon gani, nag-describe sa kamagtutoong way pulong sa Diyos nga full na maka ako kawang tawgon, you're a fool. Sabi ni Saya, may grabe na mo na nga, because being doctrinally smart as believers, dili na kita mahimong dormat in life. Kadungog ka. Nagasabot ka na ito. Being doctrinally smart. Kung kita makakabot niya ng pagka-doctrinally smart tungod sa daghan ng itong kaibaw, kaalam, itong metabolized Bible doctrine na sa atong kalag, once we become doctrinally smart as believers, we cannot be doormats in life. Di na. Nayatak-yatakan ka lang. Doctrinally smart in life means smart in every facet in life. Smart ka. Sabi sa kung sa mga bahin sa kinabuhi. They be in the family, in our work, itong trabaho, sa atong negosyo, sa atong relasyon nga to sa ubang tao, o sa leadership, etc. You see? So, muna po pasabot to be doctrinally smart as believers. Kay, ma-doctrinally smart ka naman sa kinabuhi. Bisa na atong ordinary life. Bisa dili na to isigutan ng spiritual life. You are doctrinally smart in life. O ikaw, you are smart in every facet in life. Ito ba sa pamilya nato, itong mga trabaho, atong negosyo, relasyon sa atong isikaingon, uban pa. Kaya binimo,
God wants believers to brave and courageous, not to be weaklings. Naibaw ka ba niya na? Dili kabubuton sa Jesus nga kita mahimo mga maluyahon, weaklings, no? God wants us to be brave and courageous. Ligon, isog, you see? No, in fact, God wants believers to be victorious, successful, winners in life. God wants believers to acquire blessings. Mao na yung kabubuton sa Diyos. Kamo magkakabot sa katakos sa pagdawat sa mga panalangin mo. Manang bahina nga maymayan na natong Diyos. You see? God wants believers to acquire blessings, prosperity, success, promotion. In other words, capacity to receive this. Katakos. Kaya kung wata magtubos po sa Jesus, saan man ito pagkabot ng katakos? Wata katakos. And how do believers acquire these things nga itong isgutan? Saan man niya pag kanang dawat ni mga panalangin, mga kauswagan, mga kalampusan, pag-promote nimo unsa ito ba? Only by one thing. Pinagis pagtuon, pagkaton, pagtuo, paghango, o paggamit sa pulong sa Diyos sa atong kinabuhi. Kasabot ka? Only by studying, learning and applying God's Word in life. Di ba yung 2 Peter 3:18? Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. And then, reach spiritual maturity. See? The capacity stage na kana. Ano sa mga capacity? Katakos sa pagdawat, sa mga panalangin, mga kauswagan, mga kalampusan, mga promosyon. However, we should be aware that our enemy, kinsa may enemy nato, kinsa may natong kaaway, si Satanas, mao ni ang arch enemy, avowed enemy of God. Si Satanas, ni Lucifer. He is roaming around as a roaring lion and looking for anyone whom he may devour. Asa man ito na kita Biblia. 1 Pedro 5:8. Mabrihin mong Biblia diha. 1 Peter 5:8. That is why may hinungdan nga kita nga magtutuo, kimanduan to be sober and vigilant. Okay? 1 Peter 5:8. Sa laing bahin, the Bible delineates nga kita mga magtutuo paghimuan taog evaluation, pagtasal. Muna akong giubad nga Bisaya. Evaluation means pagtasal. So, kitang mga magtutuo, himuan ta o pagtasal atong mga binuhatan, they be human or divine. Kano sa man? Kano sa man ta himuan o evaluation? When? During the judgment seat of Christ. Immediately, human yun, sa rapture. Mao ni mo banos dayon pag human rapture, pak, kas aragin ng pamilya, labaw, pagkapaspas sa pagpilok sa atong mata. The rapture is that rapid, swift. See? Ang laingan sa rapture is exit resurrection. Okay? So, himuan to og kanang pagtasal, evaluation, we will be evaluated unsay atong mga nabuhat samtang dintes kalibutan sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Unsa katulong-tulo ka bahin sa plano sa Dios? Una, kaluwasan. Ikaduha, believer in time. Ikatulo, believer in eternity. Now, ini-rapture natong mga magtutuo. Tanana, tibuo kalibutan kini one wink or 1/60th of a second may tabo ini.
kalit. Kalit gini. During the kanang rapture, no? Pag human yung rapture, banos na yun ang judgment seat of Christ. Dito, himuan tag-evaluation. Unsa may nabuhat na to. Tawhanon ba o Diyos ng mga binuhatan? May iba, ano po ka, unsa ibot pasabot ni tawhanon, diferensya ni tawhanon o Diyos no. Ang tawhanon, kung mubuhat kag maayo, no? Bisag unsa ang mga mayong buhat, magtotoo ka, okay? Yan ang pagbuhat nimo niya ng mayong buhat. Kung ikaw kanang naay sala nga imong gikuptan di sa imong kinabuhi, wa nimo ikumpisal, then bisag nagbuhat ka niya ng maayong buhat, kadtong buhata nahog og tawhanon, dili Diyos nun. Okay? Dili Diyos nun. Nga katong Diyos nun, mga binuhatan, kadtong atua ka sa sod sa imong operational divine atmosphere. Nga makisala kung tuwa ka sa sod. See? Bao na giingon nato bitaw sa past lessons nato nga ikaw nga magtutuo ko na ka sa sod sa imong protocol plan of God, excuse me, or the operational divine atmosphere. Kung tuwa ka sa sod, you are as good as God is good. Diferensya kung maingon ka, you are as good as God. Dili, imposible na. Ang bod pasabot niya ng you are as good as God is good, ikaw nagtuman sa iyang mando. You are as good kay iyang man tumando, imo magisugot, imo magituman. Therefore, you are as good as God is good. Nakakasusod siya mo imong operational divine atmosphere. O kadtong imong gibuhat diha ka sa sod, nagbuhat ka nitong maayong buhat, kadto ang Diyos nun nga buhat. Okay? Mao ni ang himuan nga evaluation during the judgment seat of Christ. O kadtong maayong buhat nimo nga Diyos nun, gitandi ka na sa gold, silver, precious stones, pilak, bulawan, ug mahalon nga mga bato. Kanang dusliti rago na ug kayo, sindihi ba? O kadliti ba? Masunog ba na? Di na ba? Mulahutay na, mubarog na. It will kanang dili na mapaig, dili na masunog. So therefore, maura ng maong matang sa maayo nga unsa gantihan sa Dios, rewardable kanang good works. Apan katus pikas, mga tawhanon, gitandi nas kahoy, kugon ug dagami. Nanas Korinto. So, dusliti na. Di ba masunog dayon? Sila dayon na. Ugdaw dayon na. So, unsa may gantihan sa Dios na paig man tanan? Wala. Kugon, kahoy, dagami man. Mao na ang ipasabot dinhi sa unsa judgment seat of Christ. Now, let us remember ang ngayon natong hinumduman nga ang talagsaong matang sa espirituhanong pagkinabuhi anha lamang nato makinabuhi pinaagi sa Dios nun nga paagi, not by human means. Sabta gina. Because you know what? The Christian way of life is a supernatural way of life. Og tungod kay supernatural way of life man gani, it demands a supernatural way of execution. See? What actually is the key? Unsa man gyud ang Yahweh to enter into this unique spiritual life? Nibaw ka ba? Tubag? By being filled and controlled by God the Holy Spirit. Now, what's this? Bantayan ni. We cannot ask for the filling of the Holy Spirit. Narabay ubang mga pundok na mo yun.
Pun iko, Espiritu Santo, fill me, Holy Spirit. Sa man tao na pagka-feel ni mo nga, kung man ka mo sunod lagi sa mechanic sa Dios, paagi sa Dios, usaray paagi. We cannot ask for the feeling of the Holy Spirit. Bisag napagaw ka na niya, hurot na yung tingong niya, feel me, dili. We need Bible doctrine to metabolize in our soul. Then, apply it in our life. Otherwise, we would not know the precise way unsaon nato pagpapuno sa Espiritu Santo. Kasabot ka? We need Bible doctrine ra. Maura yun ay magamit aron ma-metabolize sa atong dinhi sa atong kalag. Unya ma-aplikar, magamit nato sa atong kinabuhi. So, that is why this is a very critical pathway for the believer. Ibo ka kung saan yung critical pathway? Knowledge of Bible doctrine, dugangan sa doktrina nga gisagulan sa iyong pagtuo. Unsa may resulta? Divine viewpoint. Mao na ang wisdom, ang Sophia. Di ba, dugay akong gihisgutan ng Sophia. This is wisdom. Iyaha sa Dios. Sabtag na. Ang imo kahibalo sa pulong sa Dios, dugangan ka na, sagulan ka na imong pagtuo, mo resulta na wisdom, Sophia. Now, paminaw. To study God's Word is one thing. Okay? Usana. Kabutang. But to know, learn, and apply it in our life is another thing. Sabtag na. Lahi ning sikag tuon sa Dios. Apan ang imong sabot, pagkat-on, pagtuo, paggamit ni lain ang butanga. Another thing. Therefore, the key is nainumdum ka sa atong memory aid, Operation SLA. SLA. Study, learn, apply. Study, learn, apply. Feeling of the Spirit is one of the most controversial subject in the Christian world. Kasabot ka ba ito? Ini controversial. Murag ka ng gilalisan yun nila. Ini bang papapuno sa Espiritu Santo? Usa ini sa most controversial subjects in the Christian world. There are believers who do not know to be filled by the Spirit. Subo, kayo, palandungon ka na, pastilan. They do not know how to be filled by the Spirit. But there are also believers who know to be filled by the Spirit. How? Iba ning uban. By using the recovery technique of 1 John 1:9. Nanumdong ka ba niya itong sige, sa di pa tayo magsugod sa Bible study, di ba mo niya itong procedure, si process, kini. Atong gamiton ang recovery technique sa 1 John 1:9. Pasabot sa 1 John 1:9? If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Mao ni Yahweh. Yahweh nga makasuod ta sa protocol nga plano sa Dios sa Operation Divine Danosphere. O we will be able to fulfill the protocol plan of God for our life. But dili man ka ng kutobra diha. It's not enough to rebound. Mura. Rebound today. No. It is not enough to rebound. We have to keep moving. Ito'y padayon ni Ugma. That we have to keep moving. Magampo ta. Amahan among langit mo, nagapasalamat kami kanimo. Nining lain o sa mga tamis nga higayon sa pagtuon sa imong pulong,
dugang kamaturan. Salamat to Diyos sa among pag-uban ka na mo, paglamdag ka na mo. Nining among Bible study through the YouTube, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ninyo Diyos, dada kami pagbalik ugma ni Napita. Kung kami makapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Among bugtong manluluwas. Amen.